Guys, para dito magbahay nga dari ko ni lugar kanang ilang gibuhat nga pag layat diha ako lang so yan ako lang try para di ko magbahay ba unsay na diri ya kita po Cebu gahe ko paingon diri para pagka sinati unsa ang naa diri ba unsa ay mapil jud nato ang kalindot ba ako so yan og layat so nagkuhan ko ka video ko Istidir ako dun. Timlag guys. Sa karon isa ka na kay musuway siya sa unsay among naagian sa paglukso-lukso sa Mount Falls. Karon nainay gamay pa kay lisod og danday nainay. Karon pala siya. Ana. Karon pala siya sa babaw. Mulukso na siya karon sa bus. Okay ra gyapugol, okay ra. Oh, dako kay lawas. Gel, lukso. Kaya lagi na. Oh. Dikon. Una nya, agi mong gitugdangan, mayang tugdangan. Okay. Adto dito lagso. Vlogger ko. Vlogger siya. Ay, berarti iya nih, mana? Iya nih. Gitu. Ah. Sige, layat na. Oh, maguna sa siya sa ubos nga bahin nga layatanan kay di niya kaya ang dito sa babaw kay murag mahabuwa ko na yung kag taray luso na karon usak na sad siya. O kining layata paingon ni siya ato tong pinatas ana. Nago aron akong dulitan sila sa pag para makakita kita og maayo live. Mo na agianan sa ubos sa pulse, wagi ka makatad dangon kayo. Nahinay. Yung mga bata, yung lumuwas mga bata, karon saka na siya ato sa babaw. Ay ato na siya sa next level.
Hi mga baby girls. Saka pa gid siya, saka pa siya ba ko siya kana. Nagduduwa siya sa paglukso kay dangog ang punuan sa kahoy, ang gamot dangog. Sigmis lang siya malargo. Muna siya ang habog nga dapit sa luksohanan. Ay mo na pa dulu. Lagi tawag ikan di lukso. May video pa mga. Hello lagi. Pilit ko ba yun? Dinaog. Ge, lukso. 1 2 3 go! Naasa na karon napunto gyapon sa babaw kay nagdadua siya sa paglukso kay hadlok kuno kayo. Lukso na para mayakan sa biyahe sa Cebu. Ge. Wah. Ge. Karon nangita na po siya taas nga luksoanan. Oh, yung kapag nirakaman.
Pilipina, yeah. Excuse me, excuse me. Gay, lugso na, lugso! Bang! Oh, nice. Ligid ka rin dong. Akong naogon, akong sugaton. But I'm justified. And I need enough to get